Busa, kung ugaling ikaw, gisulatan, giaghat nga ikaw, di na makasala. Pero kung makasala, manggin ka. Si Kristo mismo, mo'y mulaban ka na to. Diyos gamahan na takna sa gabi o nanasab kami, nakikuban kanimo. Ninay katulog kagabi sa mong panukuban, di laman sa ang series, ang gasa sa paglaom, The Gift of Hope. Alang ka namong tanan, nasayod kami nga ang gasang igihatag ni Kristo nga hikanamo. Dili, tiaw ang among gibati nga kalipay, tuon kabisan kami masinalaipon pa, pansya, nagasaad, nga magatabag ka namo, o siya makiguban ka namo, o siya magagunit ka namo, aron kami makalakaw sa dalan nga iyang ipasubay ka namo, o musangko kami ngadtos kadaugan, bat na namang kaluwasan. Salamat to Diyos ikaw. Magapanalangin ka namong tanan, nining kikabiyon, ang tanan nga viewers mo sa Facebook, sa YouTube, ang tanan nga mga kapaglaom namo sa tibok kalibutan, ikaw magapanalangin kanila, paghahatag kanila og malipayon nga Pasko, o gingon man, bulahan nga bagong tuig, sa malabot, 7 ka adlaw gikan karon. Salamat to Diyos ikaw. Magkiguban ka namo sa mong pagtuon karon sa mong pulong nga makinigitugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. So, osman ko, may gabi, may buntag, may udto, may hapon sa itong magkapaglaom diya sa Sri Lanka. Ninutod ako ito pong in-English to kay, ano ba kasabot pintaon sila? Nalipay kay ko nga sa diyan naghimo mi sa mong series niya tumiyaging simana. Natapos sa gabi ang atong The World Beyond Tomorrow Seminar is purely English. Kaya nga ito lagi mga guest na ito po, mga professionals, engineer, doctors, nurses. So, nalipay kay itang nagtanaw sila po din sa, we miss you, Pastor. So, nag-hook po sila, nagtanaw sa ito ang tibuok yun nga series, ang The World Beyond Tomorrow. Karong kagabhion makapaglaom, padayon na ito ang series, The Gift of Hope. O karong gabhion na ang atong isgutan, kining ang paglaom sa pagkausab, no? The Hope of Transformation. So, sa may gasas paglaom, doon ay mga panahon nga ang atong nauna na bag-o na, pero di ay, wala pa di ay gihapon. So makaingon po nga, ang kausaban sa tao, wala kani mag-aagad sa kahibalo sa usa ka tawo. Ang panag-aagad kani sa pagsubmitir, dili sa knowledge of wisdom, but the submission. No? Ngadto sa Ginoo nga mo'y musab ka nato, kay kita-kita wa matay panahon makausab ta. Pero kung ang Ginoo naghimo ka nato, kanang ingon bitaw nga ang sakyanan doon sa kasa, nga naman dili sa kasa, dili sa kasa, di nila makuha ang sakit sa sakyanan. Dito gyud sa kasa, kay sila gyud kay balo. O kasa kasanisan, ato kasanisan. Kasa sa Toyota, sa Isuzu, tuwa gyud dito ang kahibalo. So makaingon ko, kung kulang man gali ang, wala pa na hingpit ang paghasa sa kinabuhi sa tao, adto ta sa maglalalang, kasi gyud mo tapos sa atong mga kakulangon. Muna nga ang atong paglaom sa pagkausab sa tao, kana sukod lamang sa atong pagtugyan ngadto sa maglalalang kay iyatang tiwasan, iyatang himuon, iyatang sapsapan, no, hapsayon ta niya. Muna nga kining paglaom sa kausaban mao ni ang gisulti sa Ginoo, wa pa kunhuman ninyo. Ingon na Ginoo, wa pa kunhuman. Now, makita nimo sa Biblia, usahay nagbasa ko ani nga text mga kapaglaom, makita nimo sa Juan kapitulo 5:17. Nagunahon ako bay ko nga ngano maning naamaning tekstuhan nga humanaman tanan ang gihimo sa Ginoo. Sa diha nga ako ni nabasa, tulog yun ka mga higayon. Duha ka mga punto, nga rin siya natapos na. Pero wa man din natapos. Padayon man gihapon. Mun nakingon ko magapaglaom, doon na pagi wala matapos nga buhat ang Dios sa imuang kinabuhi o sa akong kinabuhi. Muna ang paghashas, ang pag-usab. Doon ay paglaom sa kausaban nato, pinaagi lamang kang Kristo. Atong basahon makapaglaom unang teksto nga atong hatag pagtagad karon. Makita kini sa Juan kapitulo 5 versicle 17. Juan 5:17. Yeah, here we go. Iya makapaglaom. Nindot kay ni kumo natong tan-awon pag-ayo kay klaro magud gisugutan din himo bitaw ni nga sa pagbasa na ko ani makapaglaom magkunahon ako nga wa pa din human ang ginughimo. Okay, look at this. In 5:17. And Jesus said to them, Jesus mingon gato kanila, ang akong amahan, kanunay nagatrabaho. Okay? Hangtod karon nagtrabaho hangtod karon. Og ako sab, nagtrabaho pod. So, ako sa nagtrabaho.
Kung ang akong amahan nagtrabaho hangtod karon, karong adlaw ay isa nga, and I too am working. So makita nimo nga naghimo ang amahan nagtrabaho ang amahan hangtod karon nagtrabaho pod hastang anak. So kung balikan nato ang paglalang sa kalibutan, unsa man nga takna og panahon, unsa nga proyekto nga ang amahan, ang anak nagkuyog sa pagtrabaho. Of course, panahon sa creation. Mabitan sa panahon sa creation, in the beginning God's created the heavens and the earth. Elohim. Wala diha magpasabot makapaglaom nga ang paglalang sa Ginoo sa yuta ang amahan lang. Pero na ang tulo. Kaya kung imong tan-awon ug unyang espiritu nagalihok imabaw sa tubig. Ug unya sa himuon nato ang tawo sumala sa atong dagway. And so they were together when they created the world and the universe. God the Father, God the Son, and the Spirit were together. Duha tanan sila tuwa didto. Muna nga sa dihang nahuman ang kining trabaho sa paglalang sa kalibutan, kita gyud mo'y pinakatapusan, kaya kita may gitawag obra maestro. Obra maestra. Kita mo'y crowning sa iyang creation. Ang tao, katapusan yun. Muna, ngayon sa episode 2, versikulo 10, ato makita sa screen diha, kaya kita gihimo sa Ginoo ingon nga sa masterpiece. Gihimo kita diha ni Jesucristo aron magbuhat kitag maayo. So gikan kaniadto hangtod karon isa nga gihimo mo aron maghimog maayo. Pasilan kay naghimo magdawtan tiwason niya wa panho maghimo tingali. So gihimo ta sa Ginoo masterpiece. Pero kay kung dunay mga binuang sa laod ni gihimo, dunay mga kasalanan ni gihimo, isa nga maghimo ko paghasa sa inyong kinabuhi. Bag-ohon ako ang tanan. So magkapaglaom, mapaglalang sa tao, paglalang sa lalaki babae, mao kini ang crowning sa creation sa Ginoo. O nakita sa Dios na ang tanan pulos maayo. Wala ikasaway. Everything was very good. So, humanaunta, maayo na. Unya, sa dihan nakita sa Ginoo ang tanan, ikapitong adlaw sa simana, Genesis 2, versikulo 7, lingon din ha, ug unya sa ikapitong adlaw, nauman sa Ginoo ang iyang mga bulaton, nga iyang gihimo sa paglalang, ug unya ding pahulay siya. So, nahuman, God had finished His work. Unya nga naman, hingon dito, ang Juan 5:17, akong amahan nagtrabaho hangtod karong adlaw, ako sa nagtrabaho pod. Unsa man din nagatrabaho? Ha? Nga kung imong tanaw ng paglalang sa kalibutan natapos na, and God had finished on the seventh day and He rested. So klaro kayo makapaglaom ang paglalang sa Ginoo sa kalibutan. Natapos kini, klaro biya ang pagtapos. O niya bisan patuon nga adunay pagpadaghan isa nga sumanay kamog dumaghan. Dili tanan gihimo sa Ginoo duha ang gihimo. Pero dunay gitawag procreation. Ang Ginoo mismo sa nagtabang, naghatag ka nato sa pagtugot ng mudaghan ta. Sumura na tag mga kauban sa Ginoo nga naglalang puglaing kinabuhi. That's the procreation. So manang klaro kingon sa Genesis 1, versikulo 28. Klaro daya kayo. O si Jesus nagapanalangin, ngadto kanila sa lalaki ug babae. Unya nag-ingon siya, magsanay mo, magdaghan mo, manganak mong daghan, pun ang kalibutan. So nagunahuna ako makapaglaom, kaning plano bitaw nga family planning, dili na plano sa Ginoo. Ang plano sa Ginoo, magdaghan mo. Unya, puno ng kalibutan, pasilan karon kay dili naman puno sa kalibutan. Mato nila kining COVID ko ni dula ni sa mga nasod aron ma-reduce ang population. Population reduction. Ingo nga, ug mao po na pamatyon lang po ng mga taong budaghanak. Ingo na ginusanay mo. Daghapunan ninyo ang kalibutan, dumaghan mo. Pasilan kaniya po'y family control, ingon tong usa ka Taiwanese nga mong gikuyong nga tumis Taiwan, ingon siya nga, may man mo dito sa Pilipinas, kay pwede mga anak mong tagpila. Pero sila ko na sa China, sa Taiwan, tagsar yun kabuok. Kuya wapod. Isa, I'm alone. Ubay man siya, I'm the only daughter of my parents. Isa may daghang tag-igsuon, isa may talimato kong Pilipinas aron dito mga anak kong daghan kuya po ning ato dito kay kami mo entertain mo dito kami mo dito may papuyo si muha isa dinilisod kayo kung mga anak kag daghan multahan ka sa gobyerno so kinahanglan usar gyud ka buo pero ang Ginoo ingon magdaghan mo. God said unto them, be fruitful and multiply. Daghanon mo nga musanay tas kalibutan. Karon may tadaghan na overpopulated ng kalibutan, dili ba pagkadako kay sa yuta makapaglaom, kung maadto ka sa asa nga dapit, pagkadako sa yuta nga way taho, bakante. Wa pud giuma, so bakante gyud. So kulang pa ang tao. Pero ingon na Ginoo, humana na. Gipasanay na tamo.
Nahumana ang paglalang. Karon ang paglaom ang ikaduha nga buhat nga atong ipaabot sa Ginoo kana gitawag niya di na creation upon redemption. Kumusta man ang redemption kung kaluwasan iyang giplano? Natapos na ba po ni? Natutanahon karon sa bilang kasulatan. Klaro mag-ingon sa Juan kapitulo 3:16. Ingon din na, gihugma sa Ginoo ang kalibutan, gihatag niya ang butong anak, gipadala ang butong anak, nga bisan kinsang mutuo kaniya, dili malaglag kung dili may kinabuhing dayon. Klaro maguna din ha. So, mo ni plano sa kaluwasan, the plan of redemption, gipadala sa Ginoo iyang bugtong anak si Kristo Jesus. Mo ni ang paglaom sa tanan. Mo ni ang paglaom nato nga mahawas ta sa atong mga kasalanan. Ug unya gipakita man kapaglaom nga kini siya, klaro jud kaayo ang ingon sa balang kasulatan. Karon Pasko man no, si Kristo na tao, dili gyud mga kapaglaom nga insakto gyud December 25. Apan taas kayong sugilanon ko atong isgutan ang kining kasaulugan sa Pasko kanusa nagsugod kaysa nagsugda unya unsa mga pitsaha. So taas na kay di man atong focus karon gawas ko maghisgot og mao ng episode ang Pasko. Kaninoon ang gasa sa paglaom. So kini si Kristo gasa po ni nato. Siya po ang gasa sa paglaom nga gihatag sa Dios nga nis kalibutan aron sa ta, aron dili mga matay, dili mga laglag apan may kinubuhing dayon. Muna ingon dinha sa Matthew 1 versikulo 21, gipasabot dinha ngano nga ang anak gipadala dinhi sa kalibutan aron pag-unsa. Ingon dinhi Matthew 1:21. Lagi ingon dinhi ug unya siya baga panganak og usa ka anak kalalaki. Ug iyang pagatawgon iyang ngalan Hesus. Kay siya manggod magaluwas sing makatawhan gikan sa ilang makasalanan. Amo day tuyo. Ang tuyo mga kapaglaom sa Dios, iyang gipadala ang iyang anak aron kita mga luwas gikan sa kasalanan. So, the plan of redemption, it was planned by the Father, by the Son, and the Holy Spirit, and even the angels. Bisan pa gani ang mga manulunda. Ang manulunda, kauban sa plano, sa pagluwas sa makatauhan nga nahulog pagpakasala. Ang pagpakatao ni Kristo, ang iyang pagpakamatay, kabahin ka na sa plano sa kaluwasan. Gani kung imutan-aon ang hitabo kang adan kang iba, sa diha nga sila nakasala, naghimo sila ka ng temporaryo nga tabon silang pribado nga lawas, nagtahiya ragod sila dahon sa kahoy. Unya kay dawbe, kay ang dahon sa kahoy makapaglaom kay malaos man na pila ka adlaw, malarag man na siya, mga lawas man so tahi na pud sila, sige tahi. Ang gihimo sa Ginoo, kay inyo tanaw ano bala ang kasulatan sa Henesis, naghatag ang Dios og sapot ngadto kang adan kang iba sa magtiayon og sapot nga balahibo sa mananap. Kung balahibo sa mananap gihatag sa unang tao, mabuhi ba ang mananap kung kuha ang panit? Of course, mamatay. Ang kamatayon sa mananap, ang pagpatulo sa dugo, mo kato'y simbolo sa plano sa kaluwasan sa tao nga makasala tungod kay si Kristo nagpakamatay tungod og alang kanato. Ang karniro kon ang mananap ngay kuhan og balahibo panit unya gihimong sapot sa Dios gihatag ato kang adan gihatag kang iba mo to'y simbolo nga adunay magpakamatay. Si Kristo mao'y magpakamatay tungod og alang kanimo tungod og alang kanako. Mao kana makapaglaom ang gasa sa Dios aron kita makabaton sa paglaom. Ug unya kun imong tanan ang Roma kapitulo 5 bersikulo 8. Apan ang Dios nagpadayag sa dakong gugma nga ni kanato nga bisan kita makasasala pa apan siya nagpakamatay tungod og alang kanato. Wala ta niyo pakamati nga kanang natarong na ta. Wala ta niyo pakamati makapaglaom kanang maayo na ta. Tinuod ang paghimo sa Ginoo sa tao aron ta maghimog maayong binuhatan. Mao na plano kaniadto pa. Pero saon ta maud kun nga kani bitong tao gyud makapaglaom nga muligot gyud ba? Mangita gyud paagi nga makalighot, nga makagawas, o niya makapatuyang sa kugalyon, magmalipayon. Mao na problema sa tao. Pero sa dihang makasala pa ta, gipakamatay na tadaan ni Kristo. Nag-ula sa siyang dugo sa Kalbaryo sa cross. Iya kitang gilinhinluan, gilimisan, gipurified, pinaagi siyang dugo. Muna yung tuyo sa ginuning ani sa dinhi, plano na sa kaluwasan. At kung imong tanaw balang kasulatan, dinhi ka sa Hebreo 9:22. Klaro ang gisaysay nga walay kapasayloan sa sala kung walay pagpatulo sa dugo. Kanyan tumaw na. Kung ako makasala, mag-ihaw kong karniro kanding, niya patuluan sa dugo, o niya ihalad nako, no? Ihawon, ihalad, aron ko mapasig-uli sa kong mga sala. Mo na gihimo po ni Kristo. Mo na yung si Hebreo 9:22.
Nga kung walay pagpatulo sa sala, walay sa dugo, walay pagkapasiluan sa mga sala. Mga paglaom, mao na hinunan si Kristo ni sa kalibutan. Unya tanawag ko no, kung wala ba nin human nga plano. Nagingo din Juan Kapitulo 19, versikulo 30. Okay? Tanaw na to ko no. Ingo din sa Juan. Juan 19, versikulo 30. O sa gingon, ugo niya si Jesus, sa dihang gihatagan siya og suka. Kanayang tingal sa suka. Human sa tingal og suka, siya mituaw. Ingon siya, natapos na. Versikulo 30. Natapos na. Ugo niya, miduko siya siyang ulo, he bowed his head, and died. Mga kapaglaom, ang plano sa kaluwasan, nahuman na pod. Sama na sa pagplano sa paglalang sa kalibutan. It was finished in Genesis 2, verse 3. Karon po na plano sa kaluwasan, it is finished sa diyang gilangsang si Kristo sa cross. Pero sa mga ang wa pa nahuman. Nga naman isa nga akong amahan, nagtrabaho hangtod karong adlaw, ako sad nagtrabaho. Unsa man di ay nga trabaho, ang wala pa nahuman. Una makaingon ta, if that's the case, then God is not finished with us yet. Nagsige gihapon siya trabaho. Nagyapon ang trabaho sa paglalang, na ang trabaho sa pagluwas, the creation and redemption still going on. Ingo nga, pwede po. Ngano? Kay ang procreate karon sipog panganak ang mga tao gawas kun wa nay anak-anak ron ang mga tao ang uban ganina pay taluha no nakakuha pa kog kanang taho makapaglaom nga nanganak siya triplet ingutag sara na mura magbaboy pero nanganak kanuman tungod sa sugo sa Ginoo daghanan ninyo yung kaliwatan punang kalibutan sunagi hapon na wa pa rin nahuman karon ang kaluwasan pagkalangsan niya sa krus ingon siya natapos na pero nga naman lagi nga ang Dios sa gihapon kung dunay makasasala pasayloon maghapon niya. Nagihapon ang redemption. Manayin ko nga, God is not finished with us yet. Nga no? Klaro mo kung giingon. Kung balikan na ito, kapaglaom ang Juan, Kapitulo 5, 17, klaro mo giingon din ha. O, ang akong amahan, kanunay nagtrabaho hangtod karong adlaw, ako sa nagtrabaho pod. Unsa man nga trabaho na? Mga kapaglaom, ang trabaho karon gihimo sa Ginoo nga mao'y atong gasa sa paglaom. Gabisan kung ikaw makasala, ako makasala, kita makasala, apan duna tay tig pataliwala. Mao nay nagpadayon karon. The work of mediation. Mga kapaglaom, si Kristo mo'y tig pataliwala nato. Kung kita makasala, na ay Kristo nga mao'y atong mediator, taliwala ka nato og samahan. Unya siya mga bugar, siya nga tubugado. Siya mulaban sa tua. Sa matag adlaw ikaw nakasala. Si Kristo nga anak mo'y mulaban ka nato, magkigatubang samahan, o niya mo justify sa tua. Munang klarong ingon ni Juan. Unang Juan, makapaglaom, Kapitulo 2. O sige ingon din ha, aron maklaro na ito pag-ayo, kung sa gyud ang gihimo ni Kristo nga kanato. Unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 1. Mga hinigugma kong mga anak. O sige ingon niya din ako nagasulat kaninyo, aron kamo dili na magpakasala. Gisulatan kitang tanan, aron di tatang pakasala. Pero, padayon makapaglaom gisulti. Pasahan na ito ni sa New Living Translation. Apan, kung bisan kinsa kaninyo makasala, at doon na kita'y manlalaban, doon na kita'y tigpataliwala at tubangan sa amahan, o siya mao si Jesus. Sa ito pa ang trabaho ni Jesus makapaglaom. Karon, it's no longer creation. Samahan po mura po na, dili na kayo maglalang, humana, it is finished. Ang pagpatulo sa dugo, ng may plano sa kaluwasan, humanasad, it is finished. Pero kung saan nagitrabaho sa manok sa anak karon, nga sila nagkuyog kong trabaho gihapon. Mao ang paglaban, mao ang paghukom. Karon gitawag tag pre-investigative judgment. Wala pa nibalik sa Ginoo Kristo, apan dunay paghukom alang kanato. Trabaho sa amahan, trabaho sa anak. Mao ka na makapaglaom ang buhat nga gihimo sa mahanog sa anak. So, that work of mediation, mediatorial work, ang amahan maminaw sa anak, unsay iyang ipangabugar sa mga taong makasala, munang akong gi-highlight din siya mo itong advocate, nga mo'y mo hatag laban, taliwala ka na itong samahan, iyat ang labanan, kinsa man si Kristo Jesus. Pero ang yawa, mula ginagyan ako, kung ang Ginoo mulaban na to, ang yawa po nung padiskuryo ka na to.
May yung yawa, di ay. Di yung ka makahimo pag tinarong. Yabagun yung ka. Bisa kung saon ni mo. Magkapaglaom. Kung mauman galing na ang kanunay ibunghog sa yawa si muha, mawadaan kag gana, mawadaan kag paglaom. Nga naman, kaya bisa kung saon paningkamo tumingon ng yawa, di nalagay ka mausab yun. Mauna yung ka. Muna doon na po yung mga tao nga kung ingnon nga, mag-usab ka, ay di na ko mausab ka, mauna yun ko. Ay ko nang muna lakawa, ano yung paglaom? Pero natin paglaom pa, naigasa sa paglaom, ay hatag ka na to. Unsa nga gasa sa pagpasaylo sa mga kasalanan, pagpataliwala ka na to, muna paglaom. Kung balik ko na to, kapaglaom kayo ni unang Juan, ni Juan 2:1, natay tigdipinsa. Ganiha advocate. Karon makapaglaom din doon natay usa nga makigsulti ka nato, mudipinsa ka nato, ngadto samahan, ug kana mo si Kristo Jesus, nga matarong. So kitang tanan iyang dipinsahan. Busa, kung ugaling ikaw, gisulatan, giaghat nga ikaw, di na makasala. Pero kung makasala, manggid ka. Si Kristo mismo, mo'y mulaban ka nato. Dos na awar ko ng dos. O si Kristo, siyang kaugalingon, ha? Kini nagpasabot ng atong mga sala, mapasaylo na. O gunya, dili lang ang atong sala, sumala sa unang Juan 2:2, dili lang atong sala mapasaylo, ang pangabugarhan sa Dios, anak, ngadto samahan, dili lang atong mga sala, apan ang mga sala sa tanan nga makatawan sa kalibutan. Ang gusto sa Dios makapaglaom, nganong iyatang abugahan, nganong iyatang tabangan at tubangan sa amahan. Kaya gusto niyang mangusab ta. Dili biya tanang panahon ako manggabugar sa inyo ha. Dili biya tanang panahon ako makigpataliwala sa inyo ha. Mumot ang panahon, dili na, maghuhukom na ko. Nainunod ko makapaglaom sa usa ka sugilanon, doon ay usa ka bata agamay. Ako ninisulti tinikan ni Adto apan, for the sake of illustration, bitaw, ani bitong pangabugar karon, no? Magician, ministerial work. Mutabok siya sa sapa, naon sa man nagbaha man, lingilingi sa magkatabag, naay usa nga ning tabok. Isa ledong, sungay niya, gibutang sa baga, lakaw sila. Paglakaw na, gibutang niya pagtabok sa sapa. Karon pila sugilanon ang mga batanon, ang mga bata ni dako, pastilan ka nagyabag man. Ning apil man siya ng sugal, inom, judon ngawat. Pagpangawat ang dadakpan. Pagpadakpan na, din dalon sila nga to sa husgado. Pagsunod yun niya sa korte, agoy nakita niya ng lingkod nga judge, mo maning tawhana katong nagpasaan sa kuwas sa gamay pa ko. Lipay kayo siya, mo maning tawhana. Nagpasaan sa kuwas sa gamay pa ko, tabok sa suba nga baha. Nakaroon, isa away problema. Kailan ako ning huwis di ay. Tabangan ko niya, gitabangan ko itong naggamay pa, karon pa nako. Pastilan karon pagkatuban dito sa husgado makapaglaom, ingon na itong batanon na kibataw siya. Sa judge, kailan ba kasakua? Ako tong imong gi sungay nagtabok sa suba nga baha. Ako to, katong imong gipatabok unya gibutang dito sa unahan sa pikas tampi. Ako to. Judge, kung gitabangan ko nimo kaniadto, tabangan po ko nimo ron. Duk ang lamesa sa judge. Ingon ang judge. Kaniadto nagtabang pa ko nimo. Apan karon muhukom na ko nimo. Kaniadto gitabangan pataka. Pero karon di na kumutabang, hukman ta na ka. Magkapaglaom, mausa na ang dagway sa sugilanon may tungod sa gimo ni Kristo. Karon, siya pa'y manlalaban. Siya pa'y magabugar na to at tubangan na to samahan. At dili sa tanang panahon nga ikaw abugaran. Dili tanang panahon nga ikaw iyang abugaduhan, iyang tabangan, iyang sultihan ng aman nga muna. Aron ka mausab. Gusto niya nga karon dayon, mga usab ta. Mubita na nga ito ang punto makipaglaom, the hope for transformation. Nga unta kita mga usab. Nga unta kita mabag-o. Karon sa mata mabag-o. Ang kinabuhi nato nga diin pagkatawanon, karon sa man mabago ang tao. Ato masahon ingon ni Pablo dinha sa 2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 17. Unang Korinto, o sige ingon dinhi, og sa diha ngang usa mahimo ng Kristohanon, nanak ang Kristo. Siya mahimo ng bag-o, branyo, kuyaw ning branyo, no? O sa biya kita mamilit og sakyanan katong sikanhan kay bubarato. Pero ang Ginoo dili ganahan anang sikanhan. Dili ganahan anang bubarato. Branyo ganuman, bililhon ta tubangan sino kay gibayran ta siyang dugo. Ikaw, ako, kitang tanan, bililhon tubangan sa Ginoo because we are what? We are paid by His blood on the cross. Gusto niyang mabag-o ka, mahal ta.
Atubangan sa Ginoo. Sa niyang mudawat kaniya, mahimo kang Kristiyano siya. Ang tanan mahimong branyo, asa man o branyo? Sa sulod, dili ang sa gawas. Mahimo kang branyo sa sulod. Og siya dili na mao ang kaniadto. Dili na mao, bag-o na. Ang kinabuhi nga bago, magsugod na diha sa iyaha. Mga kapaglawom sa di, ikaw na kang Kristo, dili kayo mabago imong dagway. Kung lapad kang ilong, mo taas na. Kung ang imong buhok kulot, mo tulid na. O tulid, mo kulot na. Dili na mao. Ang kabaghuan, gisulti din ha, bag-o ka nga tao sa sulod. Muna katong, ako ni kanunay mahinumduman ng istorya, ang usa ka pastor, nag-imbitar sa iyang amigo nga Muslim, nga mukuyog siya sa bautismo kay ipakita niya nga ang tao mabautismo sa Kristiyano mabag-o ning kuyog po niya ang Muslim nga amigo. Pag abot dito magkapaglaom, pag tuslos tubig, paghawas mo magyapon na nga. Lago magyapon iyang panit. Nga katong kulot kay buhok, kingki kay kanang buhok, isa nga kani ning bautismo, matulid ni. Ayo sa mahitabo nga paghawas niya tulid nga kulot magyapon sa way kabaguan. Pag uli na nila, nag-ulo ang Muslim, kapoy-kapoy kung kuyog ni mo, friend. Ingon mo, mausap ang tao nga mabatismuan, maurang gyapon. Ang kulot og buhok, kulot og gyapon. Ang itobog panit, itobog gyapon. Ingon din ang pastor, friend, wala ka kasabot. Ang giingon ako mabago, ang sulod. Mabago ang sulod, dili ang gawas. Igsoon, klaro kay giingon sa 2 Corinto 5:17, mabago ng tawhana sa sulod. Pero saan yung pagkibali, igsoon, nga nabago ang sulod? Mga kapaglaob, nabago ang sulod, nga ang gawas na ni mo, huwag man usab. Tingali, insakto tong hagyalan niya ng Muslim, nga ingon nga, huwag may kausaban ako nakita. Mauro mang gihapon. Itong gihapon, kulong og buhok. Mga kapaglaom, usahay makita nato, sa diyang ang taon na kang Kristo mauro gihapon. Wala siya na born again. Together again gihapon. So dinhi, kung ikaw na kang Kristo mabago na ka, dili na ikaw daan nga pagkatao, muna, ang trabaho alang kanimo sa Ginoo tapos na akong spiritual work nausab na ka, you are transformed and renewed yourself sa city makapaglaom ingon dinhi og ang tanan mga bag-o na gyud na bag-o nga butang gikan sa Ginoo nga gidalangan ni kanato pinaagi kaniya sumala sa gisulti og gihimo ni Jesucristo gidala kanato gibag-o kita makapaglaom kinsa nagbago si Kristo. Gusto niya nga iyang pagpangabugarin siya nga okay na siya. Amahan ko. Kaya mausap na siya susimana, bago na siya. Akong giyahan siya, akong tabangan siya nga mausap siya. Nga dili sa magunahuna sa mga butang sa yuta. Nga dili sa magunahuna pagpanlupig sa mga katawhan, aron siya mabulahan, ako na siyang usbon. Nabago ka sa diyan kang Kristo. Nabago ka sa diyan gitabangan ka ni Kristo. Ugon niya, para yun mo, versikulo 18, ugon niya ang Diyos maghatag ka na itong pribilehiyo nga mag-aagda sa matag usa sa pagduol ngadto kaniya sa pabor aron nga ikaw unsa aron ikaw ako mahimo mapasig uli ngadto kaniya. Wa kapaglaom muna ang paglaom sa mga tao nga gustong mabag-o. Tabangan ka sa Ginoo. Klaro ang gisulti sa balang kasulatan. Kay ang Dios unya maghatag kanimo og pribilehiyo, mag-aagda kanimo sa pagduol ngadto kaniya aron pagdawa sa iyang pabor, ihatag kanimo aron ikaw mapasig-uli ngadto kaniya. And that is the hope of transformation. Makapaglaom dunay labngunon nato nga bungaw, nga walay lain nga makatabang kanato, si Kristo lang nga nagpakamatay sa cross. Si Kristo lang nga nigdaog ing siya nga cheer up, I overcome the world. Siya lamang. Makatabok ta sa tampi, sa kaluwasan, kung si Kristo atong saligan, kung si Kristo atong abyan, kung si Kristo atong manlalaban. Pagkaninot kayo, no? Makapaglaom, abinin mo, ikaw ako doon na tayo makaluyahon. Ako doon na suyo kaluyahon. Kanabitong, ang ako kaluyahon ka doon ay ampo ginako, amot sa inyong kaluyahon. Alang ka na ako, kanabitong singkahan ko, malae madyug ko. Kanang singkahan jud ko. Iko ginutabangi ko nga kanang makadungog kog singka nga di ra ko malain. Kay kun malain ko makapaglaom labi kay away ba nga mo nang bugin ako ginapo dag-o na ko ng kaluyahon kay kaluyahon gyud ako na. Kaya kanang masingkahan ko, malain pud ako nauna, o niya gusto ko musingka, gusto ko makig-away na dayon. Kasabot ang Ginoo na. Tabangan ka sa Ginoo kun mutugyan ka sa mong kaguliyong nato kaniya. Pero yung ka nga, kinani ako mao na magyud ko, di na ko mosab. Asayop na. Kung nakita nimo makapaglaom nga diyan ang imong kinabuhi,
mahimo kang problema, mahimong masubo imong magkauban, mahimong maghilak ang mga kauban nimo tungod sa imong kinaiya, nausbon nimo. Kaya ang Diyos kasabot sa atong kaluyahon. Tanaw ra nato. Dayon sa Hebrehanon kapitulo 4 15-16. Ingon dinhi. Ato basahon. Hebrehanon kapitulo 5 15-16. Og si Jesus nakasabot ha, sa tanan nato nga kaluyahon. Tanan nato nga kaluyahon. Tungod kay siya gitintal sad sa tanan nga mapamaagi apan wala siya magpakasala. Nagpakatao siya sama nato. Mabit hinungdan ning ani sa dinhi aron ma-feel nato makapaglaom nga siya bitaw nagpakatao wa siya kasala sa Dios magud siya. No, sa iyang pagkatawhanon makapaglaom kauban pareha nato. Apan gitintal sa kadaghan nga panahon wa siya magpakasala. So tungod ini, kasabot ang Ginoo unsag gyud ang tao sa kalibutan. Muna kun imong tanawon ang bersikulo 16 kun siya. Og busa bisan unsang oras sa ikaw moduol ngadto kaniya kun nanginhanglan ka ingon sa dinhi, unya sa maisugon ikaw moadto tubangan sa tulo sa grasya sa atong manggiluyon nga Dios. Ingon sa dinhi, nan ikaw tabangan niya, tratahon kaniya, o gihatag niya ang nagakaigo nga tabang nga imong gikinahanglan. Tabangan ta si Ginoo. Kasabot siya sa tong kaluyahon. Kung moduol ta ngadto niya, iya tang usbon. Tabangan ta niya. Muna yung isa nga, samahan, ay sa okir na siya kay mausap ra man sa semana. Iya kang labanan. Ayaw sa naghukmi, kay kana siya magbag-ura. Ay sa hukmi, kay siya mausabra. Biyaan ang daan nga pagkatao, may mo siyang bago. Ay sa hukmi, si Kristo atong manlalaban. Kasabot siya sa atong kaluyahon. Kasabot sa simong kaluyahon. Apan ayaw po, yun yung mahigala makapaglaom, nga di nga atong kinabuhi, mao nagyud ko, kay mao gyud ko. No. Mabago ka kung naka kang Kristo. Apan kung wala ka kang Kristo, magpadayon imong daan nga pagkatao. Dayag kayong gingon dinhi. Tabangan ka. There we will be treated with undeserved kindness and we will find help. Ang Diyos mo tabang kanimo kanako. Siya karon nga bugar. Mao ni ang trabaho nga nagpadayon sa amahan, nagpadayon ang trabaho sa anak. The mediatorial work. God the Father will judge. But the Son will always, what? Speak on our behalf. Siya makig-istorya tungod ka lang ka na to. So namiingon ka nga, pastilang Ginoo pagkadako na gyud sa kong utang nimo. Gihatagan pa ko nimo og hangin nga akong ginhawa way bayad. Imo kong gihatagan sa adlaw nga pastilang kinahanglanon kay nako. Karon imo pa jud kong abugaron, imo pa jud abugaran. Imo pa jud kong tabangan. Unsa may akong ihatag nimo? Muna ingon sa katao, Lord, what shall I render unto you? If I were a shepherd, I will give you a sheep. If I were a rich man, I will give you money. Iyon sa tanan. But Lord, what can I give to you? Ingon sa katapusan, wala bang ko'y bandi, akong ihatag akong kinabuhi nga nimo. I will give my life to you and I will start following you. Mga kapaglaog, tanawa pag-ayo. Ang atong kaghapon, ang atong karon og ugma, ang duha na atua, kagahapon o karon. Apan ang ugma, iha sa Ginoo. So atong paningkamutan, nga kung kita makapaglaom, wala man mahashasan, wala man ma-refine ang kinabuhi, ang sinultian na gihapon. Muna ko sa katao, nag-away na sa pastilan. May tagwa pa na apil akong kamot ba sa kining pagbunyag ko niya, kay baka sumbag pa sa 10 rounders man. Ikaw tayo na, tama na Jo, tama na. Sa dili, pastor, kaya magkatahon na daog na ko nito una, pero karon kay nabag-o na ko, mo nang sila na ginana, kay gwapa, pastilan. May pagwa ko, nagpabautismo da. Kay katuko ng matawhan na, isog man siya, kay palhubog po siya, isa kanawa, daog na ko na tanan. Pero karon sila isog. Kay kibalo silang nabag-o na ko. Eh, kung amay regyo nabag-o ka, kay kung wala pa, away tanan. Pas silang kining crack, bitan ng pusil. Eh, kung ginoog na, mamatay ni karon, eh, kung anda po kong mamatay, kung mamatay po ko, ulitaw po ko ato. Mamatay po ko, wapo kay pamilya. Pas silang kaning crack, kay ngikit pang kayo, nakadura ko, crack ras po sila, kuha na, naibuto ni, patay yun, agi mamatay. Ay, wala man. Di, ko, sige, yun akong kapitan, di man ni mahusay,
O makagubotan ikaw hinungdan kay ikaw may unang-unag singka-singka ning ato dito gipasulti na mo pastilan igso igala ko makapaglaom siya man nag while dito sa barrio hall game closing na to sa mong meeting. Di akong ikuyugan siya ko kapay lang singgit-singgit ka pa kung giagbayan pastilan gisingit-singit to lumiag yung kuanon ay pero unsaon taman. Ako ni agbayan ana ko ay lang singgol ka kay makadumog sa ay ikaw gani naggamit gini kag microphone ako gani wala microphone kung may mako nagamit microphone kay nagwali man ko ikaw kay nagsinggit-singgit ra makasakuhay ko ayaw na lang god pastilan kalumig kayo nauna ko mga kapaglawin ko pastilan umabalik akong pagka yabag tong una simple ri kini tawanan di na ni kalakaw pa yung lambalay pero sa auto man sige abot dito suko kay tanan nanguli mi papanguli na mo ang paglaom pagkaugma ning suri ko atong mga tawo ato dito kinsa mo tunaan may nag-crack og pusil. Nagunahon ako ato doon na yung bubuto. Pagbuto mo na naging mamatay. Ingo na itong kap ko, isa pastor. Ako man to nag-crack og pusil. Ikaw ka naman. Isa lang alang na may mga tulo ka tao nagtuyok sa imong luyo. Di nagtanaw ko ikaw, uy. Nya di man makita kay ngit-ngit. So akong gitiunan sila, gicrack ako dahil kay dahil mo aksog sumbag sa mo. Pusilo na ko largo. Kung may radyawan ng aksyon ka ng sumbag. Ingo, di po sila manumbag. Kaya sila nga tanaw, taning mga yawa ni ron, di ba ni mga pungil ang sungay. Iyon ko nga, murag sayop gali ni mahigala. Murag kamo tili mo yawa, kay kamo may nangitag-away, kamo may nangahubog. Kamo tili yawa, aring samot ko suko, hinay akong tingog, puro sakit. Iyon ko nga, dili, wala pa may nangitag sa ikwan, din higubot. Si kapitan mo yung ato dito, nagsigit-sigit-singgit, hubog na kapitan siya, dapat siya mo ihimplo sa barangay. Pastilan karon kay ning crackban. Agoy ang ato man ang amigo nako nga kafgo, dili gud Adventista, pero ning tion sa Santos Leon nako kay nanay nagtuyok-tuyok katulo ka tawo. Kay basi ko nugdunggabon ko, bisa ko nugsumbagon ko sa naapay ning isa sa kabot paso si Moluyo, basta kay hayaon yon. Ay ko binuang ka po nimo ay. Isa lagi, naon sa itong mga tawhan nga silang kahubog ilang manggidala nagsamok manos baryo. Utro po ng kapitan, SB member po sa lungsod, utro po. Pero magpaglao mo ni. Makiingon ta, kung nanak ang Kristo, bag-o na, ingon to studio, ingon nga, ay na, di adyo. Astilan. Isa, pa kung bautismuan, ako'y makikaway, bisag sila patanan, pastor. Kung nagsaling, ito na kay 10 rounders boxer. Pero makapaglaom, mabag-o ta sa diyang nanak ang Kristo. Pero unsa man ang wa panhashasan, unsa man ang wa panatapos sa Dios. Muna magkapaglaom ang atong karon. Ang kaghapon, yes, sumana. Ang karon na bago na ta. Ang ugma, iya sa Ginoo. Muna, sa diha nga nakita sa Ginoo ang imong pagkatawhanon, tabangan kaniya pag-ayo. Nga naman, aron ka mahimong sa mahimong bag-o, mahimong insakto, mahimong tarong, mahimong tulid. Nangyay din ang Roma makapaglaob, Kapitulo 3. Dito kaya gingon din sa palang kasulatan. Aron ka mabag-o, dahil din Roma 3:10. Og unya ang balaang kasulatan, the scripture say, there is no one who is righteous. Oy, wa may matarong lagi ani. Walay usa nga tarong. Puro sa tadautan. Tinuod yun na. Kung ikaw magpakaroon nga ako kina, sayop ka, walay usa nga tarong. Gawas ko ng Dios mutabang nimo. Nga naman, basahan pa dayon, kay ang tanan nakasala. Kay ang tanan nagpalayo sa Ginoo. Ang tanan nakahimo og sayop, walay usa nga matarong, wala bisan usa. Kung tanaw na itong atong kaugalingon, dinhi sa kalibutan, wa gitarong bisan usa. Apadunaw ito mga kapaglaon, nga si Kristo mutabang ka nato. Ang atong pagkatawhanon, tarungon na niya. Wa giti tarong kung kita lang. Ang kasing-kasing nato, ang handom tanan, ni Arigyos kalibutan. Pero gusto sa Ginoo nga bag-uhon ta. Ang kasing-kasing nato makapaglaom, muna'y puyanan sa yawa. Ang kasing-kasing nato, o ang una-una, muna'y itong habitations of unholy, what? Unholy thoughts. Unya mo po na ang puyanan sa atong tinguha nga yutanon. Kada kasing-kasing nato. Muna nga bag-o ng kasing-kasing, mabag-o yun ta. Kisa mo bago sa kasing-kasing. Ang Ginoo ra yun. Tanaw ra God, ang igo din ingon si David. Hatagi ako, himuy ako, bagong kasing-kasing o Diyos. Sumala sa Salmo 51, versikulo 10. Hatagi ako, himuy ako, bagong kasing-kasing o Ginoo. Ingon siya, ibutang sa sulod ako kanang kasing-kasing o espiritu nga matinud-anon. Dili na espiritu nga diin limbungan, espiritu nga traidor. Kasing-kasing baguhon sa, unya mahimo na kung sa, maayo nga espiritu.
Ayaw kuha ang imong espiritu gikan kanako. Ayaw kuha. Ayaw palayo kanako mato ni Kaharing David. Ayaw ko biyai. Pastilan ho. Muna na kanindot kayo. Kaysa diyang ikaw mangayog tabang sa Ginoo, tabangan jud ka. Muna sa 12 ingon sa dinhi. O niya ihatag mo sa kuha pagbalik ang kalipay sa gikan sa imong kaluwasan. Ugon niya himuon mo ako nga masinugtanon sa imong mga kalagdaan. Ugon niya ikaw magatudlo kanako nga dili na magpakasala, dili na maglapas sa imong mga kalagdaan. Ugon niya mo balik ka na kanimo. Nindot kay gingon ni David, no? Mobalik ko nga na kanimo. Tabangi ko nga di na ko makasala. Tibangi ko nga makatuman sa imong makalagdaan. O niya mobalik ko diha kanimo. Makapaglaom, ang tuyo sa Diyos ikaw mabago. Ako mabago. Kitang tanong mabago. Naon sa man nga circumstances itong kinabuhi, nga murag mag-dwell kita dito ba nga, adik yun ko mag-usap ani, kanigyod. Unsa may na circumstance makapaglaom nga, magka-huna-huna ka nga, diya, nagyug ka. Nagyug din usa ka magsulat, si Mark Patterson. Ayon siya, are there circumstances that you are allowing to imprison you? Unsa man nga mga circumstances kinabuhi, nga mura bitaw natanggong ka, nga di na kakausap, di na kakabalhin, maunag yun ka, mura kang nalukong. Unsa man, ka na magdumot na yun ka. Naaba. Now, kung naaman galing, itugyan sa Ginoo. Naabay mga imong bagulbol, may tungod sa usa ka tawo, o may tungod sa usa ka Kristiyano, nagsikay bagulbol ka na siya yun. Nga makakita kasi maglagot yun ka. Nga murag di ka ganahan sa imong adlaw kung makita mo yung dagway. Naaba. Kung siya din makapaglaom, usba na, tapusan na imong pagtanaw nga to sa uban, kung unsay sayop nila, apan tanawa, ingon din tanawa ang mga circumstances imong kinabuhi, pagsugod og tanaw, kung unsay maayo, diha sa Ginoo. Ayaw pagtanawa ng mga tao. Kaya ang tao makasasala rin dyan. Dili yung ka mausab sa imong kaugalingon, kung naglaom ka nga usab, ayaw tanaw ng sayop sa tao. Apan tanaw ni mga kapaglaom, ang kaayo sa Ginoo. Tanaw ni mo ang iyang gugma, may gugmaong kalulot. Muna ingon din siya rin David, balik ka mo. Ayaw pa undayuni ang imong kasing-kasing nga madinumtanon. Ayaw pa undayuni imong kasing-kasing maunsa, malinapason. Nga kanunay kang maghunahuna sa imong kaugalingon. Ugo niya magpalayo ka sa Ginoo kay nasuko ka. Baguhang kaugalingon, balik. O niya, kung magtanawan pa yung gisulti ni Haring David, sa iyang sulat sa Salmos 119, versikulo 37. Ingon siya nga, ugo niya tabangi nga akong mata mutanaw, dili sa butang nga way pulos. Tabangi ko nga mabag-o o magsubay sa imong mga dalan. Mao na giingon din makapaglaom. So, dahil mga slides na itong lagtawa ito, gusto na akong tanaw na ito, ang gisulti niya, baguhon mo akong kasing-kasig o akong hunahuna ang akong utok. Kasing-kasig hunahuna. Hunahuna o kasing-kasig. Na ay ako nahinunduman kaniya ito sa estudyante pa ko. Sa ayaw tuguti, don't let your heart rules over your mind or brain. Kinahanglan imong brain, mag-rule yun sa imong kasing-kasing. Ayaw tuguti nga imong kasing-kasing, bugahom sa imong hunahuna. Kung higda ni mo, magsikag pagbatos silan, uy, kanang hunahuna ni mo may magahom sa tanan. Okay? Muna, ingon na balang kasulatan, Pilipos, Kapitulo 4, verse 7. Ugon niya ang kalinaw sa Diyos, nga maoy mulabaw sa tanang mga pagsabot sa butangan hitabo sa kalibutan. Mautan ni magabantay, mautan ni magapakgang sa imong kasing-kasing o sa imong nahuna, nga ikaw kanunay, mutugyan diha kang Kristo. Kanang unta bitawng kalinaw, kauban sa Diyos. Nga imo hunaw-naon, kung makakita kang dili mayo, nahay kauban mo din nanakaroon sa Manila ng Puyo. Basta makakita gani isang gabutang nga murag di may siya nga ay igampo na to na. Igalampo. Sa tanang butang nga magkahiskot-hiskot ay ato lang iampo. Mura na. Kung siya makita na ito makapaglaom nga din murag dili na to madawat, murag lain sa tuwa, then we will pray. Iampo lang na to na. Matabangan na sa Ginoo. Nga naman, kung imong tanaw din makapaglaom ang saan niya sa ikaduhang Kronikas 7:14. Kung ang akong mga katawhan
mangita sa kungalan. Ug unya magpaubos kaugalingon. Ug unya magampo. Ug unya mangita sa akuang presensya. O mubiya sa ilang dautan nga binuhatan. Tanaw pag-ayon gisulti sa Ginoo. Ingon siya, unya ako magatubag sa ilang mga pag-ampo gikan sa langit. Ug akong pasayloon sila silang makasalanan ug ayuhon ako nila, ayuhon ako ang ilang mga yuta ug mga tanom. Makapaglaom, nabay panahon nga diin moratag nabilanggo sa atong kasuko kasilag ug pagdubot. Wala ba'y kalinaw sa atong kinabuhi? Kung mao man galing na, usbo nato atong kaugalingon. Ang Dios karon nagpadayon sa trabaho pag-usab sa kinabuhi sa tao. Kung nausab niya si Zaccheo, kung nausab niya ang babae nga kundatan, nausab niya makapaglaom si Maria Magdalena, nausab niya si Saulo, mausab po kaniya. Mga bag-utang tanan. Kay ang Diyos naghatag kanato kagayunan, karon nagtrabaho pa siya sa iyang pagbago kanato, kanang finishing touches. Yes, the hope of transformation, the finishing touches of God still going on. Nagabago naman itong mga tao itong gisgutan. Karon gusto niya baguhon sad ka. Gusto niyang usbon ka. Ikaw na balang kasulatan, Isaiah 30, versikulo 21, ang inikadungog ni mo sa tingog. Ikaw unya, musunod ka niya. Inikadungog ni mo sa tingog. Ikaw, muliko sa wala, muliko sa tuo. Unya, ingon sa dini, ugunya, makakaplag ka sa kaluwasan, makakaplag ka sa imong gitinguha sa diyang ikaw musunod sa tingog nga naggiya kanimo. Makapaglaom tining kagabion. Adunay tingog atong madungog. Tingog sa Dios. Iya kang giyahan. Mone muna. Nay panahon nagdula mi sa Sri Lanka. Akong gitaptapan ang mata sa mga kauban namo didto. Unya pag-abuta didto, kay gitaptapan lagi ilang mata. Unya ang giya lang nila ang tuwa sa luyo. Pisi lang. Birahon din sa wala, birahon sa tuo. Sumuliko ka kung birahon ka sa tuo. Buliko ka pa kung birahon sa wala. Blindfolded, di ka kita. Unya daghag barikid nga akong ipamutang. Mga tao nagupod akong ipagtindog. Nakita mo magkapaglaom, naiusa nga birahon sa usa, birahon niya na, isto tagin gyapon. Birahon niya, diri, bira. Ay may isa, nabanggaan niya itong tao nga nagtindog dito. O niya, birahon niya na. Isa nga, ingon siya, you follow my guide. I'm the one guiding you. You cannot see what's ahead of you, but I'm the one guiding you. You follow me. Pastilan karon bisag usab biran niya kay patayo pa dayon liglakaw. Pagliko niyan, liko lagi yung brown na po niya, di na mo straight. Awa yun kabos finishing line nga bangga to tanan ng mga tao yung kay kada bangga nimo sa postik gibutan ako -1. Kinsa pil kataas og score, maabot yung tumoy nga di makabangga, tagaan akong premium pagkahuman. Pastilan bibuhat ginoon. Pero ang guide nila, tora sa luyo, bira-bira lang spesi anak, katong nylon akong ibutang. Mo po na'y giingon din kung makadugong mo sa tingog, sundan lang ninyo. Unya, makakaplag ka sa kalinaw. Makakaplag ka sa unsa, sa ganting imong gitinguha.